So diha pa lang makaingon jud ka na depende lang jud ay siya sa paggamit sa motor. Ay grabe kainit sa Davao eh. Na tayo subscriber guys. O dugay na yun siya nagapangayo og stickers ako kanang tama-tama lang na makaya pa sa iyong budget o dili sakit sa iyong loob. Ug karon ako'y na-discover sa atong motor no. Kay naay nag-comment sa atong vlog last time. Ana siya na pwede daw ang 1 liter kaya niya daganon og 30 kilometers sa isa ka litro na gas. So karon testingan nato ug tinuod ba jud to yang gidaingon. Na tayo subscriber guys. Ug dugay na siya nagapangayo og stickers ako Tagan pa nato siya kay dugay-dugay na pud siya nagulat no. Daton sa nato kay nagpahangin pa siya og sakyanan. Rawas Rawat So balik ta sa tong topic no na kaya day mag 30 kilometers ang isa ka litro sa MTO3. So kung nga naman tipid na jud siya no. Murag nada to'y tanawon sa settings daw dire sa MTO3. So hunong sa siguro ta kadali dire para tanawon nato kung tinuod ba jud tong giingon ni Sir Andres man siguro to. Kung wala ko nakalimot Sir Andres ngano di man ni mabutang sa neutral. Para neutral na. So dire dito siya guys, makita nato siya kung pila ka kilometers ang makaya sa isa ka litro. So mao ni siya 22.9 kilometer per liter. So ako mga 7,000 RPMs ako before naga-shift. So bantog 22.9 kilometer per liter. So reset sa nato. Sa trip to putay reset pa nato ni para makita nato kung unsa kalayo atong gidagan sa atong pagpagas. Ug ang nakagwapo pa diyan ni guys kay makita nimo imong dagan mao ata ni average. Wait lang. Murag dara oni dili trip to day ni. Dara. So kani makita nimo kung ingani lang kahinay atong dagan, ingana siya katipid. Balik karon pababa man pud ta, dili po kay siya gasto sa gas. Maong halos 99 na siya kilometer per liter, pero dili na siya accurate jud kay syempre pababa ta. Kamat ug testingan pod nato siya kung gasto ba siya sa city drive kay syempre mao pod ni akong ginagamit jud pang daily. Ug unta kanina video kay makatabang siya sa inyo ha kung nagaplano mo na magkuha og 300cc kay ang kading 300cc dili jud ni siya basta-basta pod na motor no. Kay abi nimo na maurag yapon iyang gas consumption sa mga gagmay na cc pareha sa mga 125 or mga siguro mga 150. Karon na nata sa coastal road o sa Talomo ta niagi. Ingani kagwapo ang view na permi nimo makita kung diri ka sa coastal road mo agi. Mas nice ni siya kung morning or siguro mga sunset kay ma-appreciate nimo ang view niya. Paminaw na ko no murag kulang na nig oil ako ang clutch kay medyo loose na siya. So karon testingan pa din nato siya no ang katong giingon ni Sir Andres kung below 6k RPMs ka mag-shift maabot daw og 30 kilometers per liter imo ang consumption. Mao pud ni akong ganahan sa MTO3 no kay makita nimo live imo ang gas consumption kung gasto ba imong style sa pag-drive. Kay actually guys magdepende jud sa imong driving style. Kay kung gusto ka og aggressive na riding para sa ni karon testingan nato ha 7,000 RPMs kung mag-shift prior sa dire kay traffic. So karon testingan nato siya kung sa 7,000 RPMs na mag-shift. Kay mao ni ako ang driving style jud no.
So makita ninyo 20 km per liter dyan siya. Pero chill ride lang ta, tapos below 6k RPMs na mag-shift, which is kani mo ni iyang RPM. So pag below ta 6k RPMs, mao lang ni ato ang consumption 35.7 km per liter. Grabe ka nice jud sa coastal road, no? Nya ang dalan pud niya kay naka-spalto na daan. Dili siya tong semento lang na medyo tagtag. Mas gwapo ni kay at least smooth ato ang ride. Kani atong lakaw karon kay city ride ni siya. Lahi po diyang consumption pag long rides kay syempre straight man siya nga dili kay ka magsigig brake. So lahi po diyang reading ato, no. Kato guys, medyo gasto dito siya, no. Mao to kung driving style, makalimot jud ko na kailangan din nato mag-shift before 6k RPMs. O isa pa din na sa factor na pag kusog ka mo kumot sa imong throttle, gasto po na siya. O karon kay naanad man ko sa aggressive na pag-drive, so bantog 22 kilometers per liter ta. Ay, grabe kainit sa Davao eh. Mura ganiha ang heat index sa Davao kay around 45. Nga ang normal lang diri sa tuwa kay around siguro mga 31 to 38. Pero kato grabe naabot jud siya og 45. So pagkaabot na to sa to ang destination, no, i-check po na to kung tipid ba jud ato ang driving style. Pero basig dili po to siya accurate or tama kay naapot ay times na nagsirit-sirit ta. Basig lahi po diyang reading, no. Parehas ato. Mao na jud siguro ni akong driving, guys. Maglisod na ko og adjust ko i 6k RPMs na ko. So siguro mali atong reading karon unya na pod gabi pag pabalik na nato. So katapos yung time na naggamit ko og Honda Wave na katong 125, imbis tipid na siya o gas, pero gigamit ako siya na murag naggamit gyapon ko og MT-03. So dili siya tipid ato na time, no, kay nagpagas ko og 100 tapos gikan ko sa Mintal paadto og downtown. So nahurot din ako ang 100 ato, no, na imbis dapat tipid siya kay gamay siya og CC. So diha pala makaingon jud ka na depende lang jud ay siya sa paggamit sa motor, or depende sa imo kung unsay mo style of driving, kung agresibo ba imo way na pagdrive or napoy uban mga tao na relax lang sila, basta lang kay makaabot sila sa ilang destination, okay na sa ilaha. Pero sa ako kay mix mangod, chill ride na naay aggressive riding, mong ingana ang consumption sa kuang motor. So kani siya og dili maabot sa 30 kilometers. Try na pod nato yang gabi ug dapat pod ay sa ingani ng mga motor dili kay ka magbomba-bomba, kay isa po na sa reason nga nung gasto siya sa gas. So ana lang jud, relax lang ka, chill ride lang ka below 6k RPM ug magpark na siguro ta, no. So dire atong parkinganan sa katadro. Ug dire na nato tanaw niyang gas consumption, no. Ano atong average na gas consumption. So 26 sirado ato ang kilometer per liter. So ni taas po siya, no, kay katong last reading niya nasa 22 kilometer per liter. Oli na ta karon. Ug karon i-test na po nato ang iyang gas consumption. Kani chill ride na jud ani. So kani po ding motor na to, guys, pwede na to siya i-MPH or MPG, same lang na sila. O pangitaw na tong average, tapos reset na to ning average niya na kilometer per liter. Check na to siya sa live monitoring niya.
para makita nato kung tipid ba jud siya. Karon atong buhaton chill ride lang ta, tapos dili ta mo lampas og 6 or maski 5, mas okay na siya kung dili ta mo lampas sa 5. Shift na ta gear. Imagine na nato na gamay na motor atong ginadala, tamang 40 lang na dagan. I-try jud nato achieve ang 30 km per liter. So karon mag-expect ta na mas tipid na siya, no? Kay maghinay-hinay na jud ta ni. Ganiha atong pinaka max na kilometer per liter. Nagsirit-sirit pud ta ato kadali bantog na 26 siya. So kani siya, no, ato ang reading sa kilometer per liter. Dili na siya as is na pag magdagan kay gingani na dalan. Nagadepende ga pa na siya sa dalan kay basig pasaka siya or pababa. So syempre pag pababa, mas tipid yun na siya kay little to no throttle. Bantog mas tipid siya. O halos di ko makafocus, no, kasi yung tanaw sa RPMs na to na dili siya mo lampas sa 5 to 6 RPMs. So kung namoy plano, no, na magpalit og MT-03 or mag-upgrade mo sooner or later, basig kaya lang sa inyong budget na mag daily aning motora ni. So unta kanina video matagan to mag idea kung pasok ba siya sa inyong budget. Kay syempre kung mopalit ka og motor, atong gina-expect jud na gamito na to siya for daily use. Kay lain sa magpalit og motor or siguro kung dato na jud ka, pwede ra mo na every Saturday lang or kanang mga weekend rides lang ka. So basig pasok ni siya sa inyong budget. Katapos na yung time na nagplano ko kuha o MT-03, no, gikan sa MT-15 na baguhan jud ko ato kay wala ko nagtanaw og review sa YouTube kung tipid ba siya sa gas. Ang ako lang gina-consider ato na time kay gwapo siya tingog. Mora po to siya akong gi-consider, no. Wala ko nag-expect na gasto day siya sa gas kay katong sa MT-15 pod nato. Kato na time, nabaguhan jud ko pag balhin ako sa MT-03 kay ang MT-15 medyo tipid to siya. Sa pagka-remember na ako, iyang gas consumption ato around 40 or 50. Nya sirit-sirit na to siya, dili to siya chill ride or unsa ba. Ug siguro ako ang 100 ato na time, kaya pa 2 weeks. Depende lang sa imong kalayoon sa ginabiyahe. So ako downtown lamang ko dira sa Claveria. Doon lang kayo gikan sa Grande. Pagkabalhin ako sa MT-03, di ko kalimot ato na time gikan pa to sa tibong ko. Ug nag-start siya sa empty tank niya, tapos nailibre nga 2 liters gas ang tibong ko. Wala na jud full tank, no, pero sige lang, lain man sa dugi full tank nila. Malugi sila na. Kato na time na hutnan jud ko og gas ato sa tibong ko. Nya may gani kay duol ra pud ko sa gas station katong pagkapalungan na niya. Kay syempre nabaguhan pa ko ato na time sa iyang kusog, so purag na amaze pa ko sa iyang power. O nanadata sa Matina karon, no, chill ride lang sa ta, di sa ta mo sabayan ng mga kusog na motor. Kay dato man na sila, naana sila pang gas perme. Ako ang weekly day na gas po dani guys, kay di jud na mo baba og 500. Ug akong style sa gas ani niya kay full tank jud ko. Pares ganiya sa sugod pa lang sa tong vlog, nagpagas na ko daan og 500. Ug ang full tank capacity de ani niya guys kay 13 liters. Nya modagan na siya 1 week or siguro kung hinahinay lang parehas karon sa tong dagan, siguro maabot pa nig 1.5 week siguro. Pero tanawon lang nato kay maboringan pud ko pag sobraan ra pud ta kahinay, no. Murag sayang kaya to ang pagka 300cc kung dili mo gamiton niya ang full potential niya. Or maski dili na good full, basta tama-tama lang na makasirit pug ka. Kay ako na mo koy times na mabitin ko sa pag-overtake, samot na sa katong 150cc pa ko. Kadi sure jud ko na medyo gasto jud ni dire kay pasaka man gud ni. Mora pud ning problema sa Pag-Grande, no. Kay paresa ni, oh. Makapag-usog jud ko. Ya makita niyo ang kilometer per liter niya 14. Pinaayos na din nila tong lubak dito, no? Kato last time grabe kadako sa lubak, mura na siya hump. Ambot yun sana nila ang asfalto ano ni burot man.
So pagpatag siya no, tipid jud siya. Makita ninyo 35.3 kung i-maintain lang nato ning ingani atong dagan o ingani na dalan. Patag lang, okay kay siya. So i-check na siguro nato dire no kung pila to ang gas consumption sa pagpauli nato. So ato ta dire sa select 26.3. Kung nakalamang lang ta og 0.3 kilometers no, ganiya kay pababa na to around 26.0 naman to, 26 sirado. So siguro kung ipadayon na to ni kay syempre duol raman po kayo to ang biyahe karon, kung dili po kayo taas yung range sa pag-compute. Unta na mo na tunan sa kung pag-vlog karon no, kung na may plano na mo palit og MT-03 or mag-upgrade mo from 150cc, nagplano mo na mag-upgrade into R3 or MT-03, same lang man na sila og makina pod. So unta na tabangan ta mo og nakahatag og idea sa inyo ha, kung pasok ba siya sa budget or dili ba ninyo kaya. So ayaw lang ninyo alang-alang pod kay basig out of budget pod mo. Kanang tama-tama lang na makaya pa sa inyong budget o dili sakit sa iyong loob kay gasto jud kayo ang gasan ninyo. O siguro anto diri lang ta guys. Salamat kay sa inyong pag-uban ako na muuli. O see you next vlog.